So may adlaw ka na itong tanan mga badi no. So for today's video badi is namis National Museum badi di sa Cebu City tapada na sa Plaza Independencia kay atong tanawon badi ang bagong abli nga National Museum sa Cebu City badi. So atong tanawon badi kung unsay nindot og angay nga tong makatunan diri sa National Museum sa Cebu City badi. So ay kalimot badi no pagdala sa imong ID o kuan badi kay importante ka na badi kay di ka kasawad siguro na badi kung wa kay daang ID kay kami badi pangitaan mo mig ID badi. So inani kanindot mo nakita badi kung unsa kalimpyo kahamis ug kabugnaw sa National Museum sa Cebu City. So na mga instruction badi kung butagaan ka instruction nila badi kung unsay bawal og dili. So badi kay naka-video ko gamay ba repeat ko maka-video ko gamay badi ba para na lang ko ma-content karon adlaw badi. So nakasunod na tada sa museum badi no. So dili kay stricto ra badi okay ra kayo dali ra ka makasuod badi. So inani ay mo makitaan mga artworks badi sa museum lang. Dili na dapit sa second floor badi makita na nimo ang mga artworks. So daghan mga kitaan badi dili lang ni mao badi kay pertin dako aning National Museum sa Cebu City badi dili ni mao badi. So humana na to badi mao na siya badi dako na siya badi og daghan ako nga nakitaan mga estudyante badi lain mga university ingari para siguro badi ba kung naay mga project ilang mga maestra importante kay badi labi na sa kaning kuno sa subject nga Rizal. So diri badi dali kayo diri badi naa diri Rizal badi iyang mga artworks. So nera badi nag video na kuan na badi kay syempre para natay ma-upload karong adlaw di. So mo ni mga artworks la badi na atong wala na to nakit kini adto karon nakit-an na nato kung unsa day ka kuan sa una ang mga tao day sa una sinaunang mga tao sa una badi. Ang kagamitan diri badi na daghang kagamitan diri badi na karaan kay badi na wa ta kay baw kanya nagamit ini kini adto badi karon pa nato naibaw ang gamit ini. So human na to badi nga sa kuan badi lugsong may paubos badi imbalik mi sa ground floor badi kay to may daghan dito pas ubos badi. So atong tan-awon badi kung usab ginindot kay ning kuan badi kay hino ko badi karon nga lawa badi isnit kay mga tao pa badi no kay syempre bag-o pa man badi wa pa kay aning nakaibaw kayo. So human ato badi no is mo ni gitawag mi sa kuan mi tamaraw man dir badi. So di ka maglibog badi kay naman description ng mga badi pambutangan lang description. So di ka maglibog badi. So mo na siya mga artworks badi na nindot kay tan-awon badi makapa-picture lang ka badi nindot na kaayo badi mo ni ang kanindot sa National Museum sa Cebu City ra badi dali ra kaayo doon ra ni siya sa Plaza Independencia. So mo na siya badi daghan tang makita na badi na wa na to nakit kini adto karon diri makita na to kani badi na mga buljar diri badi na perting daghana badi lain klase nya kaniyo labi ng shields kini adto am takibaw na mga buljar badi mga jar mo na mga jar sa una mga badi na cone mo ni ang gamit sa mga sinaunang tao man mga karaang tao badi. So nanay tay makatunan diri badi no. So nanay day kanindot badi diba atong ma-preserve dati inanay na siya na mga plato ni badi na mga antique ning mga plato badi karon badi naka-display na diri sa National Museum sa Cebu City na mga gold badi na kinadto mga kuan sa mga sinaunang tao na babadi mo klase-klase lagi badi. So kung makakaaray lagi ka badi di ka magmahay badi ang kanindot lang badi kay walay entrance fee pa badi kay bag-o pa man badi ambot lang kani sunod magdugay ni badi wa ba ni entrance fee na. So na mga badi mga buljar badi rabi daghana lagi badi maglibog lagi ka badi kung unsay kuan nagagi mamig kanang jar sa una badi katong sa banga bitaw katong pukan sa tubig itong para mabugnaw manay kuan sa una mga banga para mabugnaw ang tubig badi kay wa pa may kuryente sa una sa bukid badi. So inani kadaghan ri badi na magbalas canyon badi kiniadto badi. So karon badi na preserve na siya makibaw kita badi. So di ay makakanyon badi. So di kita makuan badi kay ato mang nakita na kinadto badi unta kita ani. Karon badi is na kuan may collection ni mga badi. So ay mo ni mga bangka sa una badi ana napay kanang
kaning tulda-tulda mga hapin kuan ba sa bangka. So mo ni mga banga ba diyo na pertin daghan na ba di. Kinaadto so karon pa nato nakita ba di. So ako ipakita ang picture mga badi. Nindot pa kayo.